Lucas 16. Ug maingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan ug gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa iyang gitawag ang piniyalan ug giingnan, unsa man kining akong nadungog may tungod kanimo? Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na piniyalan. Busa miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon na ako sa akong agalon, unsa na may akong buhaton? Wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho ug bugat, ug maulaw usab ako nga magpakakilimos. Mao kini ang akong buhaton aron kung papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila ba'y utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana. Mitubag ang tawo, ania ang imong bali, lingkod og 50 lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakit nga trigo. Mitubag ang tawo, ania ang imong bali, 800 lang ang isulat. Maingon ang piniyalan, ang agalon ni ining tikasan nga pinayalan midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tawo ni ining kalibutan na mas maantigo mo dumala sa ilang bulhaton kay sa mga tawo nga iya sa kahayag. Ug si Jesus mipidayon sa pag-ingon, busa sutihan ko kamo, pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi ni ining kalibutan na aron inikahurot na niini dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang kasaligan usab sa dagko. O kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi niining kalibutana, kinsay mopiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa mga butang nga inyo? Walay tawo nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios o sa salapi. Sa pagganungog sa mga Pariseo ni ining tanan, ilang gibugal-bugalan sa Jesus, kay makisapi man sila. Miingon si Jesus kanila, nagpakamatarong kamo atubangan sa mga tao apan nasayod ang Dios sa inyong mga kasing-kasing, kay ang giisip sa mga tao nga bililhon kaayo di walay bili sa atubangan sa Dios. Ang balaod ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. Sukad niadto gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ug nakigbisog ang tagsa-tagsa ka tawo sa pagsulod niini. Apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa labing giyotayng bahin sa balaod. Kinsa katong mubulag sa iyang asawa ug mga asawag lain nakapanapaw, ug ang nangasawa sa babaye nga gibulagan sa iyang bana nakapanapaw usab. May usa kadato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka,
naglubog siya dool sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab o gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham o sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaloy iintan ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulam kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhi nining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ato didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahitbalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa kanaigo, kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig. Bisan pag may mabanhaw.